anyos nga inahan nga nagsilbi kaniadtong kusog sa iyang tulo ka mga anak ug sa iyang bana karon grabe na ka emosyonal human maputlan sa iyang duha ka mga tiil. Siya ang gihatagan og pasidungog sa Talisay City Police isip kabahit sa ilang Mother's Day special. Ani ang report ni Femery Dumabo. Dinhinining gamay nga panimay duol sa Taytayan sa Barangay Campo 4, Bukirang Barangay sa Talisay City. Nagpuyo ang magtiayong sila si Rodrigo ug Gilberta Bacos, 72 ug 69 anyos. Giangko ni Rodrigo nga bisan kun siyang amahan sa pamilya. Ang asawang si Gilberta ang nagsilbing kusog aron makalahutay sila bisan sa grabing kalisod. Sa gawas nining balay, maninda kaniadto si Nanay Gilberta samtang nag-atiman sa tulo ka mga anak. Magakorta kita og ginagbay. Magabuhi. Sa kalisod gid. Ay nga ni ko paglisura gid. Timanon din ako lang. Sila. Timanon. Balag unsa ka sakit, kalisod. Maninda ako doon kun maninda ko. Bisan sa kalisod, gilagway si Nanay Gilberta sa iyang bana ug sa mga silingan nga inahan siya sa tanang kaila. Kinitungod sa pagkamasadyaon ug kamapinanggaon ini ni bisan kinsa nga kaila. Amurang kanang kuanan pangayuan anak nya kung nasa mikatag tagaan sad dali ra man sa ni siya makuanan maduulan namo. Murag mama namo sad. Maong lakip sila sa naguol sa dihang sugod sa niaging tuig, kalit lang nasakit si Nanay Gilberta. Hangtod nga kinahanglang putlon ang duha niya ka mga tiil. Sukad kaniadto, kanunay na kining emosyonal. Ganihang buntag, nalipay ang nakapalibot kaniya human subli nilang nakita ang pahiyom niini. Naghilak man apan giangko ni Nanay Gilberta nga tears of joy kini. Ug mapasalamaton kay subli siya nakadawat og bouquet of roses. Giharanahan pa mismo sa hepe sa Talisay City Police, Police Lieutenant Colonel Randy Caballes. Kahit na sandali, ikaw ay mamasdan, ligaya'y hinabang, walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Sosyal ikot-kat daw. Ang buhay ang tatahakin. Og labaw na sa dihang gitunulan o gayayungan nga makalingkod sa iyang wheelchair. Kaya ito pag-atake na ako. Dinagali ko kamaamusuan. Basa. Magpasalamat ko sa tanan. Kaya di man ko kayo katabig ka ng kusog. Daghan kayong salamat ninyo. Nakadawat usabang banay o grocery items o Bible. Atong nakita, atong na-interview si Nanay nga ang iyang mga sakripisyo sa una bilang isa ka inahan. Karon nanginahanglan na pud si Nanay og suporta og pakigbisog mo nang kita sa kapulisan. Aside sa atong trabaho sa peace and order, kita sad mohatag og suporta og pagtagad og paghatag og kusog sa mga ginikanan. Dugang ni Caballes nga silang mga pulis, kusog sa komunidad alang sa peace and order. Apan giisip nila nga maayong kapartner ang mga inahan, ilabi na mga senior citizen, sa pagpalayo sa kabataan sa mga illegal nga binuhatan. Uban ni Jun Solon, ako si Femery Dumabok, o kini ang akong short dokyo.